Gikataho karon sa Department of Foreign Affairs kun DFA nga 15 ka mga Pilipino sa lain-laing mga nasod ang natagbuyan o natapdan na usaba sa COVID-19. Tungod ni nisaka na sa 18,237 ka mga Pinoy abroad ang nagpositibo sa virus. Sa karon 5,921 ka mga Pilipino sa ubang mga nasod ang padayon pang nagpaalin sa bahay tambalanan human nga matapdan sa naasoyong balatian. Nadugangan usab sa tulo ka mga Filipino abroad ang nabugtuan sa ilang kinabuhi tungod usab sa naasoy nga virus. Hinungdan resaka na sa 1126 ang death toll. Samtang nga siya musaba ang mga napating nga new recoveries, hinungdan nga anaana sa 11190 ang ihap sa mga naayo nga mga Pilipino sa lain-laing mga nasod gikan sa balatian sa COVID. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Sa lain nga bahin, patay ang 27 ka mga individual samtang samtan usab ang 46 ka lain nga uban human nga masunog ang usa ka ospital dito sa Baghdad, Iraq. Sigon sa taho nagsunog o nagsugod ang sunog sa intensive care unit kon ICU sa Al-Khatib Hospital. Kanid lamang matud pa nga mibusikad ang usa ka oxygen tank hinungdan sa pagkatagilayon sa kalayo o gikamataya sa daghang mga pasyente. Samtang swerte usaba nga na-rescue ang anaa sa usa gatos ka mga lain pang mga pasyente sa nasambit nga bay tambalanan. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, 13 minutos human milabay ng alas 5 sa buntag. Sa laing bahin, 13 usab ka mga COVID-19 patients ang namatay. Human usab nga midilaab ang usa ka ospital dito sa Mumbai, India. Sigon sa taho nagsugod ang sunog sa intensive care unit gihapon ha dito sa Sharda Hospital sa Greater Noida City. 17 o gikan sa 17 ka mga pasyente nga anaasulod sa maong bahay tambalanan upat lamang ang naluwas. Human nga ni dilaab gilayon ang naasoy nga kalayo. Kasarang sulod lamang sa usa ka adlaw makapatig ang India sa abot sa 300,000 ka mga COVID-19 positive patient. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Oras sa 5:14 na samtang gipang himakakan karon sa Malacañang nga adunay fishing agreement ang Pilipinas sa tali sa presidente sa China nga si President Xi Jinping. Sa pamahayag ng presidential spokesperson Harry Roque, giluwatan niini ang iyang reaksyon human nga gibutyag ni kanhing Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio nga nagpabilin o tungod nga nagpabilin sa West Philippine Sea ang mga barko sa China tungod matod pa sa verbal deal. Sigon ni Roque, waigong basihan ang nasampit nga o gikan sa nasampit nga statement si Carpio nga iyang gikan na yung chismis lamang kini. Kainom naman nga gikan na yon ni Carpio nga subay sa balaod ang usa ka fishing agreement. Gikinahanglan na matod pa nga muagi kini nganha sa Kongreso o usa ka treaty o panagsabot at tali sa duha ka gobyerno. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Oras alas 5:15 na Philippine Standard Time. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Samtang nga dugang sa atong taho karon sa international news. Nagapalugwa na sa pagbawal karon ang Estados Unidos nga nasa ilang mga residente nga nasa pagbiyahe dinhi sa nasod Pilipinas tungod sa palayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 na dinhi sa nasod. Subay sa gibalugwa nga travel advisory ni US State Department o sa US State Department, gikan na yun niini nga nagpalugwa na ang Centers for Disease Control and Prevention sa Level 4 Travel Health Notice nganha sa Pilipinas tungod matod sa pa sa padayong pagsutoy sa COVID-19. Ang Level 4 ang gikan yung pinakataas nga travel advisory designation sa US State Department kung asa sila magpatuma na matod pa og do not travel order nganha sa mga nasod nga malangkob niini.
Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:17 na Philippine Standard Time. Samtang ulahing tudling sa atong balita karong buntagang international. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang sa atong taho karong buntaga, gikumpirma karon sa mga otoridad dito sa Switzerland nga aduna sila'y kaso sa mga individual nga napagan sa COVID-19 variant nga una nga nadiskubre dito sa nasod India. Subay sa taho, usa ka pasahero ang nagabalhin sa iyang flight sa usa ka European country bago nag-adto dito sa Switzerland ang napating nga naasong kaso. Kaya numang nai-report nga na sa mga otoridad sa Belgium nga adunay 20 ka mga Indian nursing students ang nagpositibo sa COVID-19 na pag-abot dito sa Paris sa France. Itawag nga B1617 variant ang Indian Health o sa Indian Health Authorities ang bagong matang sa COVID-19 virus nga nadiskubre dito sa ilang nasod. Kini matud ba ang gitudlo karon nga pinakabag-ong rason sa kalit nga pagsaka sa coronavirus infection sa dito sa nasod India diin daghan gayon ang napatig nga mabugtuan sa kinabuhi sa matag adlaw. Niadtong adlaw Sabado nakapatig ang India og abot sa 300,000 ka mga COVID-19 cases positive. Nga mao'y pinakataas sa daily record high dito sa nasampid nga nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas sa alas sa 5:18 na sa buntag. Sa atong pagbalik at ang ninyong mga detalye ining atong mga balitang nasyonal, human lamang inipipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Binahal po ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pag-iramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Oras sa Pilipinas, alas 5:20 na sa buntag. Tinig pang kalusugan. Tinig ng Bayan. Isa sa pinaka-importante nga parte sa atong lawas, mao ang kidney, nga mao'y musala o molimpyo sa mga sobra natong ginainom o ginakaon. Tinuod ka na, mga higala. Mao kung ang tao madaot na ang iyahang kidney, muresulta kini sa komplikasyon. Dali ra kaayo mangita og komplikasyon, basta kidney na gani ang maapektuhan. Mao nang UTI, ayaw ninyo pasagdi ka ng inyong UTI, kay usa ang komplikasyon ni ana, nga magka-kidney gyud mo. Raon niya ang ato ang kidney. Busa ang ngayon nato kini nga ampingan pinaagi sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Healthy diet, inubanan sa regular exercise o healthy lifestyle. Mga higala kining Yaki Herbal Capsule tungod sa nagkalaing-laing mga sagol niini nga mga higanting mga herbal nga giila nga adunay nagkalaing-laing mga sakit nga matabangan niini, mao kana nga gihimo og usa, mao kana ang Yaki Herbal Capsule nga dapat mag-inom kita makatulo sa usa ka adlaw kung wala pa kitay gibati. Apan kung aduna kitay gibati sulod sa usa ka semana, duha sa buntag
duha sa udto ug duha sa apon. Pag naalibyuhan, i-maintain na kana ang katulo sa usa ka adlaw. Kung do na kay problema sa kidney, lisod na kini matambalan apan do na kapay mahimo. Pinaagi sa pagbag-o sa imuhang lifestyle ug sama sa among ginaingon, ayaw kalimti ang pag-inom og Yaki Herbal Capsule. Ang sambong nga anaa sa Yaki Herbal Capsule uban sa galain-laing mga herbal sama sa spirulina, luyang dilaw ug uban pa, tunaon niya ang mga bato sa imuhang kidney. Ang Yaki Herbal Capsule dunay katakos aron limpyuhon ang mga nibara sa atong mga dugo. Tunaon niya ang mga cholesterol deposits nga maoy mubara sa flow o pagdaloy sa ato ang dugo. Maokin ang sekreto sa mahimsog na panglawas. Busa kanunaya o batasana gayod ang pag-inom sa Yaki Herbal Capsule matag adlaw kay makatabang gayod kini kaninyo. Ayaw kaninyo itago kung unsa ang resulta niini kaninyo. Suwaye aron mapamatud-an. Mga higala, kung aduna kamoy mga testimonyo, palihog i-text sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Lulu Iluspa. Oras sa Pilipinas, alas 5.23 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa detalye sa atong mga balitang nasyonal garong buntag. Malangan karon ang pag-abot sa 15,000 ka mga doses sa Sputnik V vaccine na dinhi sa nasod sa Pilipinas sa tungod matod pa sa isgutanan sa logistics. Matod sa National Task Force Against COVID-19 ni adtong adlaw nga Miyerkules. O ni adtong milabay nga adlaw. O karong adlaw nga Miyerkules, ika-28 sa Abril. Gilauman nga moabot ang supply sa Sputnik V gikan sa nasod Russia. Gilauman usab nga 480,000 dose nga bakuna gikan sa Sputnik V ang moabot dinhi sa nasod Pilipinas karong simanaha. Kay numdumang Agosto na itong milabay nga tuig di ang giaprobahan ang Russia sa paggamit sa Sputnik V vaccine na dinhi sa nasod Pilipinas. Samtang una nang gikan na yon, oga nahatagan sa pagtugod sa Food and Drug Administration sa emergency use authorization ang nasampit nga kumpanya. Inungdan nga pwede na kining gamiton dinhi sa nasod Pilipinas. Ang Sputnik V adunay efficacy rate nga 91.6% o gi-administer pinaagi sa duha ka doses nga naa sa usa ka tawo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras alas 5:24 na sa buntag. Nakitaan karon sa Octa Research Group sa dutay nga pagkanaog sa kaso sa coronavirus disease COVID-19 na dinhi sa nasod Pilipinas. Inungdan, apan hinoon, naghatag gihapon og pahinumdom ang nasampit nga grupo sa mga eksperto bato ka sa pagpaluag sa quarantine restrictions sa daghang dapit dinhi sa atong nasod. Sa gipalugwa nga pamahayag sa Octa Research Group, gihatag og duot niini nga bisan pa man nga aduna nay pagkanaog sa kaso sa coronavirus sa dinhi sa nasod Pilipinas, gikinahanglan gayod nga ipabilin gihapon ang hugot nga pagpatuman sa quarantine protocols ang anhasan nagkadaiyang mga kalungsuran. Sa karon matod ba nagpabilin nganha sa mga dagkong bay tambalanan sa National Capital Region ang daghang mga pasyente din okupado na nini ang dakong porsyento usab sa intensive care units tungod sa ba sa COVID-19. Ika na yon sa Octa Research Group nga dili pagihapon angay nga mamahimong kampante ang gobyerno o publiko tungod sa nakitang downward trend sa ihap sa COVID-19 cases sa dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:26 ang atong oras samtang dugang taho karong buntaga. Giawag garon sa Octa Research Group ang gobyerno nga itaas sa 150,000 ang target nga mahatagan sa coronavirus disease 2019 testing nga matag adlaw aron mas mamahimong epektibo ang pagpunting sa mga nagpositibo sa COVID-19 ug dayon kini nga ma-quarantine. Matod kang Professor Guido David sa Octa Research Team, angay matod pang itaas sa 75,000 ang ginpatigayon nga testing sa Metro Manila samtang 75,000 usab sa ubang dapit dinhi sa nasud. Itataw niya David nga bisan nga mikinaog na ang COVID-19 dinhi sa Pilipinas apan nagpabilin gihapong taas ang hospitalization.
Giginahanglan na matod pa nga pinaagi niini magpabilin sa ubos nga rate ang COVID-19 na positive. Una nang gika na yon ni testing Czar Secretary Vince Dizon nga nasa 55,000 sa COVID-19 na test ang nanahimong average nga ginpatigayon dinhi sa nasod Pilipinas. Samtang luyo sa pagtaas sa COVID-19 testing o gawa sa pagpataas sa COVID-19 na testing, gihatagagaduot usaba ni David ang importansya sa pagpadugang og mga nurse nga magabantay o gingurman mo asikaso nganha sa mga COVID-19 referral hospital. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Para sa Pilipinas, alas 5:27 samtang sa laing bahin gawa sa COVID na napahisgutanan karon sa pagsaka sa krudo. Gilauman karon nga mutaas na usab ang presyo sa produktong petrolyo karong ulahing semana sa buwan sa Abril. Subay sa gibalugwa karon nga advisory gikan sa dagkong higanting kumpanya sa mga krudo magdula sa 0.35 centavos hangtod 45 centavos matag litro ang pag-umento sa gasolina. Anaasab sa 25 sentimo o 35 sentimo ang posibleng madugang karon sa matag litro sa diesel. Samtang 55 cents hangtod sa 65 cents ang dugang singil nganha usab sa matag litro sa kerosene. Ang pagtaas kuno sa presyo sa produktong petrolyo bunga matod pa sa pagtaas sa US oil demand tungod nga nagsugod na ang driving season dito sa ilang nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, ang aduna sa inyong orasan, 28 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Sa atong pagbalik at ang inyong mga balitang probinsyal, human lamang ining pipila sa itong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Paunsa ang pagresolba sa pagtubo sa sagbot sa tanom nga palay? Mamahimo pa ba mag-spray para sa sagbot bisan hapit na mangunod ang bunga? Ato nang pagkutanong, unsa nga klase nga sagbot ang iyang nakiklari ito sa iyang basakan? Kung kaniba, grasses ba ni o kanang lagpad at dahon? So, kung inato kanang mga sagbot nga kanang may mga bunga, munahing ginatawa na itong mga grasses, so, di lagi siya pwedeng maisprehan na ito o herbicide kay tungod kay gamitin na ito sa herbicide na kung mamatay ang sagbot, mamatay po ng umay. So, pero kung ino na ito na broodmeat siya, napa siya yung chance, pwede pa siya maisprehan na ito o herbicide sila italing gabit sa kaning support B. Tapos sinugdanan pa siya ang pagtanong, may pag-land preparation dahil posibleng dito na nagsugod ato ang sagbot. So, kung kani, hindi na ito malikayan na maligit o masagbutan na itong tanong kung tama ang pag-prepara sa ito ang basakan. Kinaglan, ang pag-prepara sa itong basakan, at least nagi siya sa isa kabulan bago siya damlan para ang mga listo sa itong mga sagbot na naapatong taon na itong artista, kung tama itong pag-land preparation, kami malikayan din ato nga kami inuturo kay isibli nga katong mga sagbot nga bunga sa itong mga sagbot matiagin siya katurok tungod kay malata na siya sa pinagi sa mayong ang land preparation. Katuhang at pinagi po sa ato ang water management. So sa atong water management, kani isa niya ka maayopon na pag-control sa atong mga sagbot. Kay kung tama ang pasulod na itong tubig, kanang pag-manage na itong tubig, gikan sa bagong tanong hantong sa mga harvest, posibleng po nato nga di na malikayan din nato nga di na masagbutan ang ato ang masakan. So mauna siya ako ang nakita nga maayong pamaagi sa pag-control sa ato mga sagbot. So kung katutungutan na nga usay pwede pa mo spray sa kung nagabunga na, ipindi na siya sa atong sagbot nga naa sa ato ang masakan. Para sa Tinig ng Bayan, muna inyong igana, si Alan Valdez Tornado, Provincial Rights Coordinator, Greece sa Provincia sa Cotabato. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Alas 5:31 na ang atong oras.
Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Aron paspas ang patagko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa imong gustong basagot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makabanindot sa pamati. Wow! Oh, sige, sweetheart. Ikaw po na. Higaw po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Unya, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7. Joy FM. Ora sa Pilipinas, sa 34 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga, atong unahon kining taho gikan sa may Davao region. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ipasalig sa buhatan sa Department of Public Works and Highways kung DPWH Region 11 nga gilayon nilang aksyonan ang nagkaguba nga dalan nga nagkonekta sa Barangay Mandog o Barangay Kalyawa dito sa Davao City. Suma kang Dean Ordes ang tigmamaba sa DPWH 11 nga sa kasamtangan na may pahigayon na silang survey sa ilang buhatan. Aron nga masubay sa mga engineers kung asa ang tukma nga istruktura nga ipatuman dito sa naasoyng dapit. Ilabi na nga gikonsidera ang nahisgutan nga dapit nga isip landslide prone areas o dili ba subli nga o dili nila gusto masubli ang mga landslide incidents dito sa nasampit nga lugar. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ora sa Pilipinas alas 5:35 na ningtak na atong siren karon ang mga pinakawaling kadagarang mga panghitabo sa may Pipalma area. Nasa linya si Tinig on sa June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Dead on the spot ang isang lalaki matapos itong pinagbabarila sa loob mismo ng tindahan na kanyang kapatid na kanyang binabantayan na sa Purok 1 Barangay New Panay sa bayan ng Alyosan na noong araw ng Sabado bandang alas 10 ng umaga April 24, 2021. Sa ulat na pinalabas ni Police Captain Maxim Peralta, ang hepe ng Alyosan PNP, nasa loob lamang umano ng tindahan ang biktimang si Ariel Caballero Sabando, 39 na taong gulang, walang asawa at residente din ng nasabing lugar, nang biglang sumulpot ang isang lalaking nakabonet at agad na pinagbabaril ang biktima na tinamaan ng 5 beses sa iba't ibang bahagi ng katawan na nasanhi ng kanyang dagli ang kamatayan. Matapos na isagawa ang krimen ay milisan umano ng sospek ang lugar ng pinangyarihan at nakasalubong pa nito ang kapatid ng biktima na kanya pang binaril. Ngunit hindi tinamaan matapos agad itong dumapa. Mabilis na sumakay ang sospek ayon dito kay Peralta sa naghihintay ng Radio 150 na kulay asul at tinahak ang direksyon patungong tulay
sa direksyon ng tupig at tunganon sa Carmen. Justisya ang sigaw ng mga, mga kaanak ng biktima at nananawagan din sa mga otoridad na pagsumikapang mabigyan ng kalutasan ng marahas sa kamatayan nito. Dagdag pa ng opisyala, tinitingnan nilang anggulo ang retaliation o yung pagganti ng mga pamilya o grupo nitong mga kidnappers na nahuli sa katabing barangay ng New Leon. Dahil nung araw na nangyari ito, ang pagkakahuli sa mga suspect ay agad na lumitaw ang balibalita na gaganti sila sa mga sibilyan. Nagpapatuloy pa ang mga kapulisan sa pagsagawa ng investigasyon pagamat mayroon na silang persons of interest dahil natukoy ng ilang mga residente at saksi ang mga salarin. Kahapon din, isa na naman krimen ang naganap dito sa Midsayap. Tinangay ng mga kidnappers pa rin ang isang XRM na motor na nakahintil sa gilid ng daan sa Puros Cerguelas, Barangay Central, Glada, Midsayap, Cotabato. Bandang alas 10:30 ng umaga, April 25, 2021. Sa ulat na pinalabas ni Police Lieutenant Colonel Glenn Ford Alberto, ang hepe ng Midsayap PNP, nakilala ang biktima na isang nagngangalang Christopher Tirado alias Tupi na sa hustong gulang magsasaka at residente ng Purok Langka, Barangay Central, Glad. Andoon sa lugar si Tupi at dahil ito at siya pumunta sa kanyang misis para sa video calls at maging paglalaro ng pinatawag na ML. Kumbaga doon lahat ang humpukan ng mga residente ng Central Glad kapag gusto mo ng mabilis na signal. Pinaril pa ng mga suspect ang biktima na nakatambay lamang at tinamaan sa kanyang binti at ngayon ay medyo nasa critical na kondisyon dahil matapos din na nakahapon sa Midsayap na ospital ay agad na in-refer sa isang ospital sa Cotabato Regional and Medical Center. Dalawan itong parang napaka-delikado ng mga tito na tinamaan ng biktima. Kaya talagang napakataas ng kriminalidad dito, specifically ang usapin ng kidnapping sa no. At doon naman sa aliyosang kahapon ng hapon, bandang alas 3:30, ay nasa kote ng mga otoridad. At dito, samantalang dito naman
Ito siya ang mag- pinsan pa man din. So yan ang mga latest mula dito sa Tipal na area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, Laguna. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat sa kaubang June Villasoto sa may Pipalma area dinis probinsya sa North Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga atong lakbitan kining taho gikan sa may areas Maguindanao. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Isa ka na sa upata ang namatay og pito ang nangaangol nga terorista sa gilunsad nga artillery bombardment sa lalawigan sa Maguindanao. Nailhan mga namatay nga sila Salim Ansaw, Mudin Ramla alias Saib o alias Tato. Samtang pito ang nangaangol ng mga tauhan ni Sheikh Ismail Abdul Malik alias Commander Abu Toraife sa Bangsa Moro Islamic Freedom Fighters kon BIFF. Sigon sa taho gikan sa 601st Brigade na siplatan sa mga sundalo ang grupo ni Toraife sa utlanang bahay sa Sharifa Saidona Mustafa Maguindanao ug North Cotabato. Gibomba sa Joint Task Force Central ang BIFF gamit ang 105mm howitzer cannon. Dayon nga nilalin usab sa ilang mga puluyanan ang daghang mga residente didto sa nasambit nga dapit. Dayon usab nga miatras ang grupo ni Toraife paso didto sa may area sa Liguasan Delta o didto sa may SPMS box. Gikan ayon ni 6th Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel John Paul Baldumar nga nagplano matud bang maglunsad sa pagpangatake ang BIFF hinungdan nga giunhan na nila kini pagpamumba. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin dito sa may area sa Suluha, voluntaryong nitahan sa militar dito sa probinsya sa Sulu ang anasan na pulo ka Abu Sayyaf members. Dungan na ang ilang mga supporters sa lakip na niniha ang uban mga babae pagayod. Matung ang 4th Marine Brigade Commander Colonel Hernani Sangano miya tahan na nganha sa mga tinunan sa Marine Battalion Landing Team ang naaso yung mga ASG members sa particular dito sa barangay Sait Lake Poblacion dito sa Manamaw sa probinsya sa Sulu. Gikan ayon ni Sungano nga sa napulo ka ASGM members nga nitahan, upat nini ang full-time members samtang unom nga laing uban pa ang mga supporters. Close family members ni ASG sub-leader Sansibara Bencho. Sa pagtahan sa nasambit ng mga bandido, dayon usaba nila nga giyatahan ang ilang nagkalain-laing mga armas. Giilasab ni Major De La Cruz ang mga mitahang ASG members nga sila Makina Salidin, Ejo Abdurahan, Haris Jul o Ramhan Sadi nga pulo sa mga followers kuno ni Bencho. Lagi ba sa mga armas nga ilang gitahan sa otoridad ang M16 rifles o mga magazine o lain pang mga M14 rifles uban ang .45 caliber pistol. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Ora sa Pilipinas, alas 5:45 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang lokal at ang ininyo, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oga sa atong pagbadayon atong suwayang makauban unya sa atong pagbadayon ha ang hepe sa Carmen Municipal Police Station adunay natin gayon kuno nga pagpamusil dina sa may area sa Carmen North Cotabato atong siren naangol lang ba ni o nabugtuan sa iyang kinabuhi atong siren kanang detalye ni ana atong suwayang makauban niya ang hepe sa nasampit nga police station. Tinig ng Kanayunan. Oras alas 5:46 na balik kita human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.
Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, taga-Nama, 50 anyos. Nabaligya akong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, kaunong niya, dayong tigda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, o taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, panon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usag gid ni sa nakatabang sa ako, ah. Dati, vitamin C, o katong... akong ginatumal karon kay tipid-tipid sad ka nakita na ko ning Garlic Plus nga naa nay vitamin C ug kutob karon mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo Sir Baug sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate, kalusugan iligtas sa Garlic Plus. Mga higala, aduna kitay bang-o nga produkto kaning ginatawag namo og Glutagen C. Usa sa mga nagsulay sa Glutagen C ay si Kuya Loy. Kuya Loy, ano yung mga pagbabago sa'yo? Mami Joy, ang Glutagen C nga akong gisulayan, dako kayo ang natabang sa pag-boost sa akong energy. Usually, nag-workout mangod ko, mauna siyang ako ang gihimo nga pre-workout. So, nag-boost ang akong energy at the same time, napansin ako, nagapino ang ako ang kutis. Nag-hamis siya o ginahine siya nagakaputi. So, nindot kayo ang epekto sa Glutagen C sa kuha, kay dili lang kukusgan, niarang-arang po ang akong pamanit. So, atong ginaawag po ng mga tigpaminaw, nga ila pong sulayan aron sila man makasulti kung unsa ang maayong epekto nga ginahatag sa Glutagen C. Bokas, ang ganda-ganda mo ha. Akala ko filter lang yung mga post mo sa FB. Anong ginawa mo? Sabon lang yung kas. Heto, Hermosa Kojic Whitening Soap ang sabon ko. Sabon? Hermosa Kojic Whitening Soap? Ang sabon ko ay may vitamin A, E at C at may kakayang tanggalin ang mga dead skin, skin discoloration, pimples at iba pang skin problem. Nakakaputi. Sige, Cass, yan na rin yung sabon ko. Ikaw, ano ang sabon mo? Mag-Hermosa Kojic Whitening Soap ka na rin para kutis makinis. Apo, palihog na kong kuha sa akong Yaki Liniment. Oy, nisakit na po ding akong lutahan. Ay, pastilan, ing tukar na sab ning akong rayoma. Tingala man po tagdili mo tukar, lula. Nga dili man ka kapugong anang imong kaugalingon, mukhaon yung bawal. Hala, oy, ayun. Yaw-yaw diha, apo, oy, pagdaliin na. Ako ya plus lola be. Agay ka na di apo. Ayuhan ka plus. Di alola o oh, pag tumarin ng Bilongga Gold. Unsa man gud ng Bilongga Gold oy? Ay, pag inom ani para mokupos ng imong hubag-hubag ug makuhaan ng kasakit sa imong gibatik. Ay, salamat. Awa, nagyod ning akong sakit. Kanindot man da itong Bilongga Gold apo oy. Mupalit nagyod kog daghang Bilongga Gold karon. Kay mao nagyod na ang akong i-maintain. Oras sa Pilipinas, alas 5.49 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alam sa ato nga mga balitang lokal karong nga buntaga. Ato pang suwayan karong nga makauban ang hepe sa Carmena Municipal Police Station aron na atong siren. Kini nga detalye usab sa mga nining nga taho nga pagpamusil dinha sa may area sa Carmen. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa atong tahong lokal karong nga buntaga, abot sa 988 ka mga mulupyo sa Tulunan North sa Cotabato ang mobilipisyo sa Cash for Work Program sa Department of Labor and Employment. Gipatuman gini ilawom sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantage sa displays of workers sa program nga adunay pondong abot sa 8 million pesos. Madugang Dolly, North Cotabato Field Officer Marjorie Latoha, first batch pa lamang gini sa kinadibukang ihap sa mga benepisyaryo nga natapos na sa ilang orientation ang tupad program o sa kaprograma nga naglaraw nga matabangan ang mga mamumuo nga nawalaan sa kitaan og trabaho taliwala sa epektong hatod sa COVID-19 pandemic. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Okay, atong suwayan na karon makauban ha ang hepe sa Carmen Municipal Police Station ano. Naana sa linya si Major Carl Jason Bainosa. Mga kitag brief details kalambigit nining nahitabo ko nung pagpamusil ni adtong adlaw nga Sabado dihang natawat na to ang nasampit nga taho. Hello sir, maayong buntag ganimo live da dinhi sa Joy FM sa programang Tinig ng Bayan. Morning. Opo. Morning, sir.
Opo, mayong buntag kanimo sir. Sir, kindly give us a brief details kalambigit nining shooting incident ni adtong adlaw sa Sabado. Napatay ba ni or naango lang kining nasampit nga biktima sir? Nakita ko pamusig ni Tebo itong Sabado. Luckily, ang itong victim, yung doha ka-victim na ito is nasa stable na condition na karon. Ah, duha sila. Mm-hmm. Duha kini ka mga biktima, sir. Sa unsang paagi kini nahitabo, sir? O kinsa kini mga biktima, sir? Isa ka-biktima is atong barangay kagawad sa barangay Pobuson. Mm-hmm. Isa kakuan lang na presidente lumulupyo dito gyapon sa barangay Poblasyon sa government. Oo. Pwede ba naman mahatag ang mga pangan ining mga biktima, sir? Ay, isa si Kuan, si barangay gawad Roseller Mangod, 39 years old, lumungkarte ang barangay gawad sa Poblasyon. Ang isa ay si Maya Mona, si Sinampalad, sa babae ni siya, 59 years old, o taga-panggay poblasyon niya itong Carmen. Sa unsang paagi ni nahitabo, sir, sabay ba ni sila, sir, or separate incidents kini, sir? Anyway, sabay rin sila na insidente. Sa dagang sa investigasyon, si Kagawad Mangod ang target, but sad, unfortunately, kaning isa is bystander na siya na naigo lang po siya. Kaya siya pagkatapag pamasin. So muna nahitabo. Asa kini particular nahitabo, sir, o riding in tandem ba kini mga suspect, sir? Dili na ako ng kuan, kaya murag nakamotor ang kuan, ang suspect or naglakaw ra kay nan siya sa tindahan ni si Gagawad to pagitabo sa sa iyang tindahan ng moto na posible siya sa mid siya tindahan. So at least stable condition na kining duha, sir. Unsay nakita karon nga angulo motibo sa pagpamusil, sir? Based usab sa nanahimong statement nila ni Kagawad. So, nag-conduct ng investigation sa nahitabo. Moto kay conscious naman si Kagawad. Naoperahan na po siya. Okay na silang doa. So, nasa stable condition na sila. Wala ni ang nagadagan ng among investigation karon sa mga ipanghimo ni Kagawad. Ang si Kagawad Mangod is very active kani siya sa is in order na namo sa Carmen. So tanan namo na activities with regards to mga law enforcement operation active din sila gawad sa fishing of the Russia. So when mga instances na nag-witness siya sa mga operations namo, kailangan ng barangay official nalay na si Kagawad. So muna mong ginatanaw karon na kaning mga gipang witnessan niya ng mga operations na mo na mungkin sa mga suspect among dakpa ng basing na nagkalagot kaniya. And before or prior nining maong insidente, sir, may mga threat na ba siya? Bahad siyang nadawat, sir? Kalambigit nini? So far, wala ba siya ginaingon na mo? Wala siya ginaingon. Personally, sa kwa, wala po siya ginaingon. Kay close man ni Kagawad Mangod. So, wala siya ginaingon nga na-tread sayahan, na-ikuan. Last lang yun naman yung kauban na yun. Pagtanay pa sa graduation sa IP na Youth Leadership Summit na gihead sa Rangay Kimansi. Dito to may nakita. Wala man, okay kayo siya. Okay kayo siya Kagawad. So, very active yun siya. So, wala ko yung threat na nasa threat or whatsoever, wala. And karon sir, may gigunita na bang at least pieces of evidence ang PNP kuha sa CCTV o testimonya gikan sa mga witnesses kalambigit sa posibleng nawong porma ining mga suspects, sir? Ang mga pieces of evidence na nakuha dito sa crime scene, among i-forward sa crime laboratory sa PNP Crime Lab para ma-check itong mga basiyo sa mga gigamit.
plus atong mga possible witnesses na narito that time. And ang pinaka-importante ang statement ni Kagawad. So ginaulat na naman na maging okay na gid siya na para makapag-conduct na may ugon sa iya. Investigation kung kinsa mga kung unsang naong atong higayuna na nagpamusil sa iya ha kung atong adlaw. Okay po. So lastly sir, asa pila ka buok sa madpino sila na angko ni Kagawad sir? Og asa kini partikular sa iyang lawas at least na luwas siya? Si Kagawad Mangod is duwa ang igo, isa sa kamot niya, usa sa iyang likod na bahin. So, ruwinto ang sa kamot, lawas ang sa bala lang sa likod, ang gioperahan, minor operation lang gahapon, eh, naging kwan man, naging successful, o okay na, natanggal na itong silang sa iyang lawas. Pagkatong sa babae na po na 15 years old, sa iyang lubot na bahin. Okay na po sa iyong condition karon tanan. Okay. So at least sir, this time adunay at least guarantee gihapon ng PNP nga stable ang peace and order situation din sa Carmen despite pa man ini nga maong insidente. Oo, stable ang peace and order sa Carmen. Kaning naitabo kay Kagawad ug katong naigo nga bystander sa san isolated case siya and kumbaga, sa kadaghan ng mga na-accomplish na operations, marag mo pala na yung time na nahitabong pagpamusid rin sa Carmen, yung himuunan mo, tanong pamagi, o tanong ka na maundang ni, o makuha na mo ang suspects na himuunan na Kagawad. Okay po, daghan kayo nga salamat sir ano og usa ka pagsaludo kaninyo dinhang dapita Pulisa Major Carl Jason Baynosa. Maayong buntag nga na kanimo sir. Maraming buntag si mo sir, maraming buntag salamat sa pag-guan sa ako, pag-interview. Salamat okay, sir. Okay po. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM! Oras sa Pilipinas, alas 5.58 inyong nadunggan ng hepe sa Carmena Municipal Police Station. Karoon na itong siren ng mamahimong dagan sa panahon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Atong siren ka na, pinaagi sa atong mga kaubanan gikan sa pag-asa DOST. Nasa linya si kaubang Edward Panolino. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Magandang umaga at narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Northeasterly surface wind flow ang naka-apekto sa Hilagang at Central Luzon. At sa pagtayin natin ang lungsod ng Cotabato, Idapawan, Coronadal, North Cotabato, Bam Region, paninibag at magkarating bahay nito ay makaranas ng bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. At may pulupulong pagulan, pagulog at pagiblat, dulot po ito ng localized thunderstorm. Ang hangin ay maging mahina hanggang sa tataman mula Hilagang Silangan at ang mga baybayang dagat ay maging banayad hanggang sa tataman ang pag-alon ng karagatan. Ang temperatura natin ay naglalaro sa 21 hanggang 33 Antas Sentigrado. Ang araw ay sumit kanina sa ganap na alas 5.31 at ulubog itong mamayang hapon sa ganap na alas 5.51. At mula po dito sa DOST Pagasa Awang Airport, ito po si Edward Panolino at maraming salamat po. Tinig ng Bayan, Weather Update! Weather Update! Okay, daghang salamat Edward Panolino sa update nato sa mamahimong dagan sa panahon. Wala kita igong oras no, apan sayrin ninyo ang dugang detalye sa atong mga tawo karong buntaga. Gatosan day ka mga kabatanon ang itapos sa 3rd Youth Leadership Summit nga gilunsad sa 102nd Brigade dito sa Antipas sa North Cotabato. O ana sa 140 ka mga kabatanunan gikan sa lain-lain kining mga munisipyo gilangkuban sa siyempre Dennis Dakbayan sa Kinapawan, munisipyo sa Arakan Antipas President Ruas Magpet o ga makilala og ingon man at ang iusab ninyo suwayang makauban unya ni kaubang Loy ang dugang detalye ni ining usa ka 63 anyos ha nga ginang nga kuno leader sa Communist Party of the Philippines New People's Army kun CPP-NPA dito sa area sa Makilala North Cotabato ang voluntaryo nga nitahan nganha sa mga otoridad unya at ang ininyo mga dugang detalye kalambigit sa maong taho impunto alas 6 na ang atong oras wala kita igong oras atong pagpanag-uban karong nga takna tinig ng bayan tinig ng bayan na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga kini si tinig 43 sa John Andrew Tabugok maayong buntag kanatong tanan.
bayan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa 105.7 Joy FM. Mommy, thank you po. Thank you for what, baby? My teacher told me that I'm bright, tall, and healthy. Thank you po sa Kidiyaki Vitamins, Mommy. Alam mo, baby, more than 20 ingredients ang Kidiyaki Vitamins. Kaya, you see, it's good for you. Good din ito sa ibang kids, Mommy? Oh, yes, baby. Come on, invite them. Hi, mga kids. Kayo rin, mag-Kidiyaki Vitamins. Ako rin, Mommy, mag-Kidiyaki. I like Kidiyaki. Basta Yaki! Yummy! Mapalit na sa mga butika. Dali nawala ang hopong sa tiil sa anak ni Gloria Mendegorria, si Jinjin. Taga-poblasyon Kidapawan City kini siya. Kay ginhaplasan sa Yaki Liniment Oil. Ay, biribiri gid siya sir. Kanang gididaan gani siya sa mga midwife nga dili pa ang kundiri sa mga center. Kaya ito yung vital. Kaya mahadlok sila. Kaya dako kay iyahang batiis. Sige naman ito niyang gihaplasan sa kuan. Yaki na nakupos ra. Pag humaniag panganak, nawala na yun. Maukan ang Yaki Liniment Oil. Mas epektibo mga higala. Maunga angayan lang na masulayan ninyo. Mapalit ka na sa mga butika. Dako ang natabang sa pagtumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule ni Randy Vasquez, taga Talumo, Davao City. Humanikun.